Gibarugan sa mga magsuong Duterte nga kinahanglan gihapon og resolusyon sa Korte Suprema bisan ana-ana sa International Criminal Court ang ilang amahan nga si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Kini subay sa ilang hangyo nga ideklara ang pagdakop, pagsurrender ug pagpadayon sa detensyon ni FPRRD nga illegal ug unconstitutional ug imando dayon sa gobyerno nga himuon ang tanang lakang alang sa hinanaling pagpauli kang FPRRD sa Pilipinas. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Misangat ug managlahing memorandum sa Korte Suprema ang mga anak ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Gitubag nila ang naunang direktiba sa Korte nga naghangyo sa mga partido nga ipahayag ang ilang posisyon kung ang kaso ba moot o wala na ibili o ang Korte ba kinahanglan nga magpatuman og restraint subay sa nagpadayon nga ICC proceedings o kung kinahanglan ba nga mag-issue kini og usa ka writ of habeas corpus alang sa kanhi Presidente. Sa managlahing mga submission, sila Davao City 1st District Representative Paulo Duterte, Acting Davao City Mayor Sebastian Duterte o Veronica Kitty Duterte, mibaroga ang petisyon, nagpabiling balido, samtang ilang amahan nagparayon sa pagkadetine. Sa iyang memorandum, si Congressman Pulong miingon nga posibleng modeklara pa ang SC nga illegal ug unconstitutional ang pagdakop sa iyang amahan. Iyang gisubli ang iyang hangyo sa SC nga mo-issue og writ of habeas corpus. Magmando nga buhian si kanhi Presidente Duterte og did-an ang gobyerno sa pakigtambayayong sa ICC ug Interpol. Samtang si Kitty, miingon nga ang pagkatanggong ni FPRRD sa langyaw nga yuta wala makapugong sa SC sa paglihok sa petisyon. Gisubli niya ang iyang hangyo sa SC nga ideklara ang pagdakop, pag-surrender o pagparayon sa detensyon ni Duterte nga illegal ug unconstitutional ug imando dayon sa gobyerno nga himuon ang tanang lakang alang sa hinanaling pagpauli kang FPRRD sa Pilipinas. Samtang si Acting Mayor Baste nangatarungan nga ang SC kinahanglan nga dili mo pugong bisan pa sa nagpadayon nga kaso sa ICC nga nag-ingon nga ang mga korte sa Pilipinas nagpabilin sa pagpanguna sa jurisdiksyon sa butang ug sa legalidad sa mga hinimo sa mga opisyal sa gobyerno nga nakaapekto sa kagawasan sa iyang amahan. Ana karon sa The Hague sila Congressman Paulo Duterte ug igsuon niining si Kitty Duterte alang sa pagbisita sa ilang amahang si FPRRD. Long hair na siya. Naligo siya pero wala niya gi-apil yung tiil. Ito ba daw? Wala na nakaon. Paniud to kay natulog lang siya all morning hantod niabot ni dito pa ni bangon. Dihang gikuhaan og komento si Congressman Pulong labot sa mga migulang istorya nga dunay mga planong pag-atake na sab kanila sa 2026. Di lang ta mag-story about governance, politics kay how man kuno sila ana no. So kung na sila attack buhaton sa mo, di andam andam lang. Tangkidigira ilaha, amo pader ana nang gud. Mupalira man ning kalibutan karon pila ka adlaw. Istoryahan ang impeachment, pabalik-balik na lang, recycle, bisag istorya na ang mga ahensya nga walay nahitabo ngayon ana. Nay klaro sa tutubangan, trilyon ang gikawat, karon gidungagan og trilyon nga kawatonon. So kamo mga Pilipino inyuhan na ng pagbuot, no? Mensahe ni Congressman Pulong sa mga Dabawenyo. Mga taga Davao, basta ako mo serbisyo lang ko sa inyo ha. Ayan na magtuwa ng mga storya-storya nga, wala gasulod sa HOR. So ibuhaton ako dito kay committee. Ano to Libiste, gusto mo kontratong budget? Wa ganit tagda sa naglingkod na speaker. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.